Mga idol, magluto ta o libgos mga idol karong gabi una mga idol. So dana kunang gilahi ang iyang lawas o ang iyang payong-payong dira. So unahon na tog luto ani mga idol. Kining lawas kay gahi ni siya. Gahi. Ato ra ning gi kunis-kunis kay aron dali ra maluto. So ang atong buhaton na mga idol, hiwa na ta og lamas. Kung daghan mo lamas ha, pwede ra bisag unsang lamas ha. Nga kay wa man may laing lamas, mura man ni. Ang atsal wa makuha. Kani pwede na ni. Nya gini tatag kaha. So tanay kaha dito. Haling na ta dito. Ato na siyang gisahon. So ato ta dito sa kaha, ibutangan na ito mantika. So dana. Di ana ta dire sa buhan. Pantag mantika. Itong butangag mantika para atong gisahon. So na. Kaya magtubig pa ni sila. So pabuton na to nga mainit ng mantika mga idol. So init na. Init na ang mantika. Ito na ning lunod ang lamas. Lamas. So karawon sa na to. Sunod kining lawas. Lawas kini. Kini may sunod. Lunod na to. Kay mo ni dugay malata ang lawas. O gatong karawon. Sandot tarong. Pero na tapos tabunan. Tabunan. Atong ukban kay atong karawon. Luto-luto na ganay. Yan, magtubig na. Tabunan balik. Okay, ukbag balik. Ang una to. Ayan. Kumot na. Okay, next na to ang payong-payong. Yara. Next na to ni. Okay. Hotdon na hotdon. Kaya kino man siya. Kino man siya. Kuning hotdon o buto. Tubig naman gani.
Okay. Karawan na ito ang padala. Ulit karon ang sa babaw kay lawom ang lawom sa babaw. Tabunan lang sa nila to. Tabunan meron mo kuha ng kainit. Sa balik ko na niya. So ato na ukban. Kaya nagbukal na. Yun. Tubig na. Pagkara ng tubig. Magtubig yun siya. So butang nagpatis o tuy. Butang nagtuy. Wala matempla. Wala matempla. Grabe, tubig. Ang mga butang ng tubig. Tubig eh. Kadaghang tubig. Be, dalawan. Tuangan. Sarap. So, butangan ito asin. Asinan para matempla. So, tilawag balik. Timpla na ba? Yun. Timpla na. Kaya ito seasoning. Para mas masarap. Okay. Para mahalo ang lasa. Wow! Sarap! Okay, luto na. Kainan na.